Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ng inyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsuran mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Boy na mga kasama mahigala. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Waki. Gibuhatan kinig duha sa radyo ni Ray Arellano. Kailan ang atong magtatampo si Waki. Kini kami nyo nusahe ba? Di na to kano, no? O di ni mo atiman nun. Mabot yun nga laayan ka. Labi na ang magawas ang tinuon batasan sa iyong partner. Mauni akong asawa taon, purbida. O nga nung na problema, gikuha niya akong asawa, no? Inaniyaw na ko pagsugod ang mga panghitabo, ha? Pagkasinaw, dakumbaka! Ay, daw, si Batsa, kaya na ako asawa. Si Batsa. Nato, Nas Pedro. Day, onsa. Lang to, day, kaya nag-practice naman, Miss Pedro, day, di na ito magsilbi, day, eh. Sa di ko magsilbi. Ay, imo na lang kakalimtan na itong time song. Di na lagi ito mahimo, Inday. O ganun, dili man. Tugal ka ito, black up, scratch na kayo, di na maklarong lyrics. Ay, scratch ko taon. Ing na lang yun, gawa ka na gugman ako. Iapilon. Kisa pwede ko na. Ay nalang ka. Kisa lagi na isultin mo. Astilan, ngiga, good niya, yun. Kano sama siya na imong mananagan, ha? Sa? Kisa isultin mo, ana, ha? O sa baday, ha? Mauna yun yung resulta sa pagsigi ni mong kaunog baboy? Nay, high blood kayo siguro karon. Taka ka malang diha, oy. Huwag dili bitaw baboy itong sudan. Ikaw man sa'yo high blood. Kuhaan ka nang pataka malang sa ka, oy. Mukhaon ka bisag unsa, oy. Bisag utan. Bisag utan, ha? Nya subakag baboy. Awa ka na. Sus, kayo ko di mong... Ay, makal ko taon. Unsa man taon ka, oy. Tilba, kalma lang. Unsa? Kalma. Ing na lang yun, minausab na ka. Ako rin nausab nga. Klaro, ikay nausab. Asab na dabita na usab ko di? Ay, sos, sa una, inigbata na ko, pukaon ko ni kiss. Karon, sos, pukaon naman ko ni mo gatas, pakapinan pa ni mo gitlog. Kanindot, anak? Usap kinindot, ana, ha? Usap may nakindot, kinindot pukaon ako, ingon maka nga, imo ko patiran, be. Hoy, bangon, let's patira di karon bukol ko ng itlog ron mo. Karaan daw. Anya, mauday na inindot ni mo, ha? Nindote na style ay na. Ang gahi mo sa kapukawon. Say gahi pukawon nga inig-abot na ako gikas trabaho, sugaton na rin ko ni mog sa una. Karon inig-abot ko, sugaton ko ni mog hugasan. What? Maayo na, ha? Kani ato, tawagon ka ni mog hon. Nya karon di na hon, ha? Hon, matug na ta hon, ha? Kaon na dire kay diyan ay sinukad hon, ha? Karon, hani. Tawagon pa mo ko ni mog hani, ha? Hoy, kanahan, kaligo na dito. Kaligo na, kanahan. Nimaho ka lang, piot-piot. Sos, para ka na, naginuton pag yun. Naginuton rin ang dukot kay lami kayo. Kana patawa makalagot kayo. Ay, pakakidot.
Ay naunsa baya mo tilmaoy. Huna-huna asad taw ng imong bana. Mao baya na nanginabuhi ninyo. Sabtasad na. Kay dili tadang hikayon maayo ang kondisyon ana. Nay usahay nga gikapoy, gikas trabaho. Dapat imo pud ng lambingon inig abot. Ako bitaw nang gibuhat na Ay, kada bang inig katuog ninyo, kinahanglan nga imo ginanggakson. Muunlan kas iyang bukton. Ay, sobra pang akong gihimo, anak, nay. Oy, kay unsa bay gihimo nimo? Dili ka muunlan ko siyang bukto, nay. Ako pa yun ang yakan iyang naong. Ay, hala, oy. Hala, mamatay imong bana, ana. Uy, usa ko'y mamatay, nabuhing ko pa man kaayo siya. Unsa? Ngano na mingoy naman sa kadihawak eh. Nag-away na sad mo sa imong asawa. Sawa na ko tayo. Sabot eh. Sabot. Ngano man? Masapot lang galit. Unsa ang tao na eh. Bisag way hinungdan, sapot! O mo, nagisapod kay wani mo unsa ah. Unsa tay? Sa iyo, branda ni mo, wani mo unsa ah. Dapat imo nang unsaon lang kung maunsa na. Wani mo unsa ah. Oy. Unsa ang tatay na rin. Sabot. Mo, nagisapod kay wala gini mo unsa ah. Unsa biya ka, oy. Unsa na pirmi. Aron di na maunsa. Unsa ang perme? Unsa na pirmi, unsa na. Unsa bra? Unsa? Kidot pa ni mo tayo. Kidot kay ka tay. Unsa? Bungo kay kasi ito'y tayo eh. So kasama kami niyo sa kong asawa. Karon pa yun siya mag-iningon ini. Murabag. Ay iyag yung pikutan sa kong malihok lagi. Onya. Oh, kaon na diha. Sila di tatag nanay day ha? Wala ni mo ha? Mana sila kaon. Mao ba? Ako na lang day pa kaon day. Oo, natuog pa ben ka. Puka bitaw ti ka. Kusog no nang hagok nimo. Ayos sa paghungit. Kaon sa ko day. Ayos sa. Nga naman. Kasi na si Vicky. Daghan kay sek miss call nimo. Kisa man na siya. Pero Victor, ayo, di ba na si Consiel Victor Lunday, basig mao na. Ambot lang nimo. Nasabot ang mag-inom, nagsabot mi nga mag-inom mi. Nagsabot mi inom mi pero wa mi magsabot nga wa ba dayon. Ay, ilom dia ay. Mao lagi. Ikaw babakakon, kay ka oy. Ha? Bakakon mauday usa sa inungdan nga magsigit ag away. Madugay magsinumbagay ta. Day. Gusto ka ginana, waki? Ha? Ganun. Kau na diya! Gilituan ti ka, Gumba. Gilituan ti ka. Imo na ang paborito. Ikaw si hinungdan ani day, oy. Gamay ko na tong si Piat. Rak-rak mo ko dayon ka. Naibaba ni mo marong masinggan sa hapon. Ha? Ang mga maayo na tong binuhatan, imong kalimtan. Imong i-delete, ha? Tiyara ako sildo, ha? Wanay bawas, ha? Pag-rosaryo niya dito. Salamat, Han. Pero ayaw pagtuo, ha? Ayaw pagtuo nga nalimo to si buhati mo. Ako nagpasinsya na bego ko, ha? Ayaw di paabot ang nga maupos ang akong pasinsya ni mo, ha? Sige na, imong kaping barako. Ay, bida. Ako may nagpasensya ni mo, ha? Kaya giutong lang akong tanan, ha? Gisabuti ka. Bisan sakit, kayo mo mga sultihan, nga mura kag kinsa, gisabuti ka. Pero niabustar ka. Lataas ang bayo. Salamat, Han. Lami kayo. Pero, hoy! Bagkaan mo daw, no? Uy, kalit mo lang. Ikaw may bagag daong, ha? Tilawin yung kinilawhan, oo. Saktura binastimplahan. Lami to, da. Hasta imong humba, lami. Tilawi, Lata kaayuhan, no? Sunod usban ng batasan mo, ha? Kanang batasan nga di makaong iro. Paghilaw ka na mo, ay! Nay. Parehas mo pagagnaong mga hanggaw. May pahungit-hungit pa mo niya mag-away lang gihapon. Mabuang ta ninyo. Hay, nagpaibog-ibog lang mo. Naibog ka na Naibog ka na, Ha? Usay naibog? Ako, naibog ninyo. Ay, never. Gahilas-hilas lang mo. Hoy! Tonyo! Gang!
Oy. Dali nga rin kay hungitan ta ka. Bangas ka. Ugitan yun mo gang. Usam na gang, ha? Buwad. Sa problema na mo, pre, ha? Sa problema Na mga asawa na ko, nga di makasabot sitwasyon ba? Dili sila kasabot sa ilang bana. Mauna. Yun na, nga nung ba, pre? Ay, pahitan niya ko asawa, pre, ha? Pagkadili masabot. Sa usaman, pre. Ang bana og way trabaho, sawa yaw-yaw. Nya og dunay trabaho, ang asawa magyaw-yaw gyapon. Kay dili ko do gamay ra ko ng sweldo, dili sakto. Tugay ko no moabot. Bida, og di ta maglungag, magyaw-yaw. Unya maglungag ta, magyaw-yaw gyapon. Hilaw ko nung kanon. Og magluto tag sudan, suko kay parat. Bida. Kung dili parat, tabang. Inana na sila. Unya dili magluto, masuko gyapon. Asa naman tani, pre? Ha? Pre. Kano mga asawa ngayon, ano, pre? Ha? Maganin na ipagkita ng batasan na kinahanglan og tune up. Usa man tune up. Usa pagtuon mo sa kong asawa, pre, makina kay tune up. Adili ba? Naginanglan nag-aksyon. Ayaw pasagdi ngayon na lang yun na pirmi. Ako bitaw. Ay, kita ka na ang asawa, ha? Ngayon nga, no? Asa na? Naluyo, ha? Ah. Ang hay-hay na. Kita ka anak na. Siya mo ng hay-hay, ha? Siya mo ng hay-hay. Ay, maayo di. Kaya ikaw mo yung hay-hay, pre. Ay, ako may ng laba. Mo, sa ito'y. Pero wala na may away, pre. Malinaw na kayo, mi. Mo lagi, pre. Mao ba? Pero ako, pre, no? Sultian di ka. Ining padung palang na kuspultahan. Nig-abot ako. Wa na. Girak-rakan ako sa bakba sa kuwasaw mo murag masinggan sapon. Kay magparak-rak masaga, pre. So, sabi buhaton ako, ha? Sukal! Sabi buhaton lagi, eh. Nay, tudlong ka, ha? Para makabawas ka. Saman? Kanay inig abot din mo, ha? Nigsud di dayo ni mo pultahan. Unhi o kasaba mo asawa. Kana suko yung kayo, kasabi ba yun? Mao ba? Unsay, unsa man say hinungdan nga ako sa siyang Ay, kasabali? bahala na ka. Basta kayo unhi o kasaba. Oo niya, busukol, pre. Bahala na mo sukol. Total lang kauna magkakasaba. Ha? Sa ato pa, bawas na lang niya, ha? Ha? Mao ba? Ano rin na? Oo. Ha? Laparuhon ba ni mo yung inigabot ni mo? Oo niya, busukol man. Ay, pasag, di ba? Balos na lang niya, ha? Kana kung musukol. Pero di, kakak na. O kakak na. Dili ka na basta basag kasaban. Mao ba? Ano rin na, pre? Awa ko. Pagkitom ka. Ha? Taga, ang takang sampol. Ha? Himyat! Hoy, Himyat! Dong? Marika! Nana Dong? Ano, Mike? Awa, ha? Pagkitom ka. Lamparuhon ko. Di lang ka tayong gawa. Pre. Himyat! Pre. Pagdali niyo! Pre, dool na imong asawa, pre. Dool na. Nana. Awa. Moingon gani ko nga pagdali. Agay! Unsa? Pre. Sama kang Tarungan mong tawag, ha? kita. Bughaon, di kanya! Ha? Pre. Hey, pre. Oo, ang kakabaos. Kausar mo ka. Naunahan ko, pre. Nabangas ka. May butoy, pre. Awa, pre. Butoy yung kayo pagkakindot, pre. Importante, ay. Naluoy ko sa kumpare tao na ako. Huwag yun kabaos. Pero nahuna na ako nga sakto ba sa diyang sulti. Balag mo sukol akong asawa. At least, paus na lang iya, ha? Mao nga, sa pag-uli na ko. Ganyan ang pagkaulian ako. Siguro yung kong rakrakan ko yung akong asawa. Kay, nadugay mo ko. Pero gamito kong tik-tik ni pari binok. Unhan ako kasaba akong asawa. Ug mahimo, sagpaon ako. Gusto, sagpaon ako dito. Bahalag musukol siya. Total baos naman lang iya. Makabaos lang yung kani. Tukul ako sabay. Niya ko doon sa pultahan. Kaya pa, niya may kaldero. Unsa ka kung mauni ako itukol niya, no? Purbida. Kaya maor mo yun ni pirmi gamito niya ako. Ha, puslan man. Kini ba akong gamito, be? Yan na makaldero rin. Butang ros daplin. Ay, buslot ang tiyang litungod sa sige pag hinampaks kong taon. Karon, mabawas ko. Manok to ko. Nyanigabli niya. Huwag na kang sulti. Piti na yun. Manok to ko. Ay,
Sugas ng kumnuktok eh. Grabe naman siya ro. Di siya kamataan eh. Kusog kayo ng pagkatugtog ka. Awa na. Nay, nagpadung din eh. Awa na, maun na ni. Handamon ko ni Caldero. Kadugay pa ni mo na, Blib! Kaya pa lagi ka. Kabaos ko. Ipasigaon ako suga. Ginoo ko! Oy. Giunsa man ani basta tatay wake. Si Toy. Si Tatay Mio ang magunian eh. Dahil pasaylo taon ko na Sa pasaylo? Nila kong kay gutoy si tatay niyon. Hon, taon pasaylo ako. Abi kung ikaw to sa tatay mo di ay. Di ay. Sa ato pa ako na tuyo ni mo adto nga imong bunalan aneng kaldero. Ay, gusto na taonan. Sakit na kayo. Sakit ay. Depay rapido ay. Agoy! Mao ni akong problema ron kay bisag unsaon ako yung ko pasudlas bay. Saan ko ngayon mo kung pasaylos kong asawa? Di gyud siya maminaw nako. Karon ari lang taon ko matuog gawas. Diya, mura na taon kong iro diri kay lawga taon pagkanon ko diri bukong baita lagi. Usa pa ako bato ni Ate Pres, babina. Ha? Kung kamoy pasultion, be. Di man siya makapasaylo nako. Budangop ka ko anis barangay. Usa man kung kamoy pasultion, bam. Ate Pres, waki. May adlaw sa tanan. Salamat sa mga pagkampo mo. Sa tanan na itong mga namati karon. Good morning na ito na bam. Good morning diha. Ate Jane, good morning. Good morning! Good morning, mga mama! Good morning, Pedro! Good morning, Ate Pres! Good morning, Jen! Good morning sa mga mama nga pirming ni palit sa atong Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata niya para sa mga dagko ha. Don Pepe Dark Chocolate o niya. Palit sad mo sa Diamond Yema o BM Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay lami. Tinood ka na, mga bata. Kinahanglan minom gyud taog Don Pepe Tablia kada adlaw kay the best kay na nato nga imnon padung ta sa eskwelahan kana para eskwelahan gyud na kay abtik aktibo mo kay ka atong utok di man maluya o nya Ate Pres. Okay, ang sendo dato karon adlaw. Sa di pa atong sender Ate Pres ato sa ning basahon taon aning mga blind Ate Pres kay kanunay gyud ko silang maminaw Alpha Blind Massage sa Metro Gaisano Ate Pres. Na des las Metro Gaisano o Gaisano Tabunok kanunay yun ming naminaw sa inyong hang programa kun ako ang pasultion. Thank you kay inyo dong ha. Salamat kay inyo diha. Og sa Purok Trista Dangkias Butuan City. Anak ko no yung mama tao dito sila si Lucina og si Junior Larcina Lasirna dene kanunay gyud silang maminaw sa DXBC Butuan Ate Pres. Thank you kayo ninyo Joel Dodong Elmer Laserna. Thank you kayo Elmer Laserna sa pagpaminaw. Okay Ate Pres? Okay, ang sendo dato karong adlaw. Ang atong sender Ate Pres mo si Dodong Waki. Si Waki. Si Waki Ate Pres, murag under yun siya permis yung asawa tao na iluoy kayo. Oo, niya. Di ka usa nang patambag siya siyang amigo nga mauna ana. Gituduan siya siyang amigo nga unan ko no. So, iyang gibuhat kay dugay siya na uli Ate Pres. Giunan gituduan niya. Pero ang naunhan ang iyang tatay, nabukol ang agtang siya tatay, kuyapan taon, manong kulatado siya siyang asawa. Unsaon ko nuni nga, naaraman siya sa gawas patulga, Ate Pres. Wala pasudla? Wala pasudla, luoy kayo. Luoy po. Oo. Bam? Unsa may kasulti? Ate Pres, unsa man? Kuan lang, paduga-dugaya lang, mawara na ang kuan. Unya, mga kapasaylog yun. Buhat ka na makapalumoy sa balatian sa mga asawa. Nga na kanimo. Tinood na. Unya, akong tanaw sa Ate Pres, kadang, yung asawa ba, di ko kasabot nga. Ano naman? Usahay kadang, maayo niya kalit, pariyato na ngaon sila, hungitan siya, tilawan ni humba, lami kayo.
Ay, ako kuha na! Makalit lang, Kalit no? lang sagit, oo. Oo na nga, di masabot taon. Pero sabtan lang na yung mga asawa doon. Oo. Okay, ikaw lang sabot na, ng asawa mo ka na. So, amamil na niya. Aman. Baga Oo. lang, sorry. Baga Baka yun yung pasaylo mo na importante. May pasaylo. Niya, huwag di kalim na yung pasaylo. Uy, huwag lang ang sagdan doon. Pero, kung palalita na aron mapasaylo ka, buhat lang sa bulahaton para mahimuot imong asawa nimo nga naghimo kag mga maayong butang. Tinood. Para maluoy, di ba? Bam! Aribang be, ikaw eh. Kasi nga sa itong Cinder Gulyan. Laki. Si Waki. Waki. Suwaya ko no, Waki. Suwaya. Ayaw suwaya. Ay, kalimta. Oh. Ay, Suwayi. kalimta niya. Suwayi ko no. Ari na dara. Suwayi ko no, Wala. Waki. Panahon sa kagabhion nga doon na magyud mo ibuhaton isip magtiayon, di ba? Unsa man ang buhata, bang? Kana bang ang gimbuhaton sa magtiayon Unsa ibutang lagi ng nato? buhata, oy? Kana bang responsibilidad sa magtiayon Ay, pananglitan ibutang nato maabot magyug panahon nga kanang mga tuog ka mo maghigda ka mo. Unya, oo. Apan ka na, kung dili po sa init, o kadi man mahitabo nga magbuhat ka mo na ng mga buluhaton sa magtiayon, kung init ang iyang o. Kanang na ang suwayi ko no, o ampo sa dili pa ka mo magbuhat. Kay mahinuklog siya nga, usap ni ultimo gani sa mga parting lawas, magampo man una siya. Ako ang pasabot kay murag wa magginoo gud inyong pagpuyo. Kay og buliko, kana na, mabasa na sa tubit. Ana sa panultihon ni mas sinulat ni propeta Tobit. Pero kung ari ka diri sa panultihon sa Old Testament gihapon, diri sa kanang na ang Kapitulo 15 verse 4 kung ako masayop, giingon didto nga ang malumong pulong maghatag og kanang kadasig. Pero kung dili gani malumong pulong maghatag og kasakit og magwa sa kadasig. Ang but pasabot na ko nga kanunay ganay init pirmi ang atong o, wa gyoy kalinaw ang pagpuyo. Mauna. Aw pangutana, kanunay mapuning yang asawang init ug o. Matinga ako, nayumba dong. Eluan mong ka. Oh, bitaw. Nalipog, kumuro sa kanang, kita ka ng ilo ug magkaon niya mong duulon. Kuyaw kayo, Mamaghot. ang bato, natin mong tudlo. Dahil po itong, nagturo mi sa unay ni Director Arellano. Nagtaon ko, mag-i-apel ang itlog. Sabo, O sa mga gyurot mo magkakaon nagkagubay, apel pa sa nimong itlog. Baka nang humba naman ang itlog sagol. Mo mo naghihurot ka na naman may nabilin. O na, higaw po sa baw na. Diretso istorya. Make, awake, muragwa gyoy, Ginoo sa inyong pagpuyo. Hinumdumi nga sa kaminyoon, giingon gyud dinhi nga labi na kaslon ka magawas ko kamo makasal. Kay ug kinasal gani kamo sa dili pa mo bendisyon ang pare, mingon gyud ang pare nga naa ang Ginoo sa inyong tunga. Sa inyong pagtiayon, murag walo ko kakita, perming init ang inyong Sa ako nang gingon, suwayiwa ke, ukba ko nung balaan kasulatan, basaha diha sa mga sinulat ni Propeta Tobit. Kaysa pagminyo na ni Tobias ang iyang anak, sa wapa sila magbuhat sa bulatos magtiayon, nagampo na sila. Ningos Tobias, Ginoo, kuha ko si Sara, dili sa kaulag, kundi sa katarong. Hinaot punta katagaan po kami taas ng kanabuhi tumag po sa Sara. Amen. Og nagdolog sila. Magkingon mo niya ni mo asawa, ha? Magampo ba kami sa padung ka magdolog? Ang buto sabot ako nga, naagad ang Ginoo sa inyong tunga. Pedro, Mauna. magampo ta Pedro. Salamat sa panagan din tulong manon. Kung ako ang puzzle, Tihon.